from the Lay Catholic Apologists International, Sir RJ Sino, ready na ka muhatag sa imong cross-examination, sir? Yes, ready na. Ready naman ka, magsugod ang imong 5 minutes. Diretso na lang ka, sir, ha? 5 minutes lang eh. Okay. Punto lang ta. Okay. Go ahead, Sir RJ Sino. Okay. Unang pangutana. Reklamo man ka nga niingon ko nga ang Seventh-day Adventist gitukod og mga kano. Kato di ay si kuan, kato di ay si Ellen G. White o si Joseph si tawag anang iyang bana si James tawag ining White. Kung wala ko masayo pa, kano to Pilipino? Objection, Sir Moderator. Okay, objection. Kaya padung siya mga kan. Wala yung pangutana. Okay. Ang gusto na ko mangutana diri sa Counter objection, Mr. Moderator. Ikaw mo gigayon. Mr. Moderator, counter objection. Counter objection, Mr. Moderator. Okay, kadali lang sa RJ. Unahon na natin objection. Okay, go ahead, Jerry. Ito mo objection. Ano ni object man ka nga ikaw minitubag? Nag-object ko, kay siya rin nagsulti anak kano. Unya ganyan si Ellen G. White, kalaman kay babae mo na. Sipyat kinadaan. Pero dili na sila magtutukod. Wa may basa magtutukod. Co-founder na sila. Okay, noted. Wala nga. Wala ni object ko, okay. Sige, parts. Okay, Sir RJ, yung sa imong counter objection? Ano ba? Ang akong tawag anang basis sa akong question, katong iyang gipamahayag dili palang dugay. Nga nireklamo siya. Sa akong pagsulti nga, gitungkod lang kano. Muto dito ni Agi akong pangutana, kay dili mo ko pwede mangutana sa wa niya gisulti. So diha ko nangutana ron. Ang akong question, simple lang kayo tubagon niya. Reklamo man ka nga niingon ko nga gitungkod og kano ng Seventh-day Adventist. Unsa dito sila tawag aning Ellen G. White, mga Pilipino to? Okay, moderator's time. Okay, natin rule number 10, no? Ang pangutana kinahanglan mo subay sa tema, Sir RJ. Di pa mahayag man na wala, Sir RJ, iya naman ang gisulti o wala. Basta ang pangutana na sa tema atong dawaton. Sir RJ, napataas pa tong oras sa 5 minutes? Yes, sir. 30 seconds. Point of order, Mr. Moderator. Mr. Moderator, point of order. Point of order, Mr. Moderator. Ngano naabot man gud mi ani nga isyu? Ngano man kay among gikalkal, ako ang gikalkal og unsa ni ang Seventh-day Adventist. So, ang buti pasabot, tan-aw nato og kinsa mga founder ani. Kano ba ni o Pilipino ba ni? Kay para mahibaw nato kung tinuod ba gyud nga mao ng simbahang Katolika. So, mao na nga naabot ani nga tawag anang argumento ngano man tungod kay gusto nako ipakita sa mga nagtan-aw sa tuwa karon nga kining Seventh-day Adventist bogus ni. Correct. Okay, so moderator's time. Paki-reconstruct na lang imong pangutana, Sir RJ. Kabalo mo ko sa imong point, no? I-reconstruct na lang imong pangutana, sulod na lang sa tema kung gusto nimo mupunting sa kadali lang, Sir Jerry, ha? Kung gusto nimo ipunting isulod ang nationality sa ilang founder, isulod lang po sa atong tema. Okay. Okay, kung moderator sa upuan, dili dawaton okay. Upuan, kinagtuo siya o muliko na. So, ang nationality, bro, isulod na lang sa atong tema, napakay reconstruction man sa pangutana, dili mudagan ang oras santo dili ka mahuman og reconstruction sa imong pangutana. Okay. Ahead, Sir RJ. Okay, ani. Sa ako ang pagnigar, gigamit nako ang paghatag og ebidensya nga ang founder sa Seventh-day Adventist dili si Kristo. Kung dili si Ellen Goldwhite o katong mga kauban niya nga mga kano. Karon sa imuhang tawag anang rebuttal is yung ka nga reklamo ka nga mga kano. So unsa di ay si Ellen Goldwhite nga tawag ining sumala sa references nga founder sa Seventh-day Adventist. Unsa ang ilang nasyonalidad? Pilipino o tawag ining Amerikano? Okay. Ako lang kayong tagaan. Gayon, basig ma-stress ka ba? Pilipino man na o makana dili na siya builder, no? Kung naguna-una ka nga kano sila imo sada
pero dili na sila builder. Dili pa na sila dinhi co-founder. But pasabot do nagi founder. O nang dili na mong gunaangay na Tokyo, mga itong Tokyo, no, tinuod ba ang Seventh Adventist Catholic? Kaya mao mong gunay atong gidibatihan. Pero kay siguro, wala na kay pangutan, na mo nang gitubag na lang kung kanako, kay naluoy ko nimo. Yeah. Sunod pangutan. Okay. Mulikay man ka. Mulikay man ka. Okay. Nia. Nganong gusto gyud ko nimo pahawaon anang tawag anang Ellen Goldwhite? Mr. Moderator, adumi ni muro naman nagbata niya kung kaatbang. Okay, Nia. Kining gitawag og founder, sumala pa nimo dili sila builder. Kung naa ako'y mabasa nga dictionary nga ang term founder builder, admitahon nimo nga pildi ka anang debate. Okay, di ko madawat na Mr. Moderator. Hadlo. Okay. Dili ba ang term nga Okay, sir. Papadayon ko. Dili ba ang term nga founder is nagpasabot sa origin, establisher, organizer? Tama o dili? Dili ko meaning ka tawag ka ng tama ba o dili? Tama ba o dili? Kanang founder og found lahi na. Sige. Ang tawag ang nasapo si mo ganina si Brother Roland. Dili ako. Nalubot-lubot ta naman akong katbang. Sige. Ay, ikaw ginahubag-hubagan ron kay tagsige na kaglikay-likay. O gipan sampilingan lang ta ka. Kaya nagkatawa ko sa mga argumento. Yatira, ikaw pag yung naluoy nga ikaw may nagpait. Sige. Okay. Next question. Tubaga na. Okay, pag-ingon, follow-up question. Pag-ingon og co-founder, pila di ka bug founder sa Iglesia ng Gitukod ni Kristo? Pila di katawag anang pila ka founder ang Iglesia ng Gitukod ni Kristo? Nga naa may co-founder ka? Isa ra. So, bot-bot si Ellen G. White si Ellen G. White og si James White. Ingon ka way moderator ay. Kisa man nga to ang tawag anang moderator nga wala man. Kisa may mo time nimo. Lagi, kinsa lagi ang tawag anang mo time nimo? Lagi ba? Kinsa lagi ang mo time nimo? Hello Ards. Paminaw sa Ards. Kay wa tay moderator nawala. Wala para yun nun tani. Malag mabutag tungas oras. Tubagon ko na imong pangutana. Mayroon gani kag-founder o sarana. Pero mayroon co-founder, mga organizer na. Inyo bitaw gitukod man og tao. Hindi ka mangutana na. Katagaan ti ka. O, kinsa? Sige. Kinsay magtutukod sa Iglesia Katolika? Sige. Atong tawag anang dawaton. Kinsa ang magtutukod sa Iglesia Katolika? Sige, kinsa? Nako mabasa, pildi. Pildi. Pagbabasa niyo mo, pildi. Pag dili ka tawag anang magkabasa, ikay pildi. Sige, basa. Standard reference, ha? Sige. Standard reference. Sige daw. Standard reference, ha? Standard reference. Simple publication. Isay ko na ni. Imprimatur, Cardinal Vidal. Standard reference akong gipangayo. Lagi, pag mabasa nimo pildi ko. Standard reference, ha? Sige. Mao. Sige.
Wapa ka mo abot, pildi na. Yati ra. Sa damgo. Sa damgo. Sa damgo yun. Sa damgo, pildi ko. Pildi na. Dawat siya nga. Agay. Kadali. Nagpadayon me. Walang moderator. Sige kung tungod yung pangutana. Balag 30 minutes. Yati ra. Wapa ka mo abot, bro. Pildi na. Niabot ka. Si Pedabel. Yati ra si Pedabel. Ikaw mo si Pedabel, Arnold. Ikaw mo si Pedabel. Kaya stang luya, standard reference niya pagkahuman ang gigamit na imprimatur, pastil ang kaluoy. Luya. Standard reference ang gipangayo niya pagkahuman ang gihatag, isus Ginoo ko in town. Yati ra. Pagkatulik ko na lang, ugmahon. Bidal. Pag sure. Di magay ka-identify on sa imprimatur og nail of stock nya pagka si Bidal ang nagsulti. Ay, di mao. Di mao. Bro, pag-i-ikwan bro, pagbalik bro, pag-i-accept. Sige. Sige, pag-i-accept. Kadali ha. Tanahan na to dalang. Awan to ma-record, bro. Na katuganina bro, pagkawala na po kini run out na gidri kadali. Manang 3 minutes na po bro, 3 minutes na do. Okay. Ana. Okay, Alberta balik tag live ha. Kadali lang gid. Popost sa tag kadali, pabalik ko na to atong mga viewers sa kadali lang. So pasensya na mo makigalaan ha nga napalong tag kadali kaya nga tong pwede na kapil-apil o i-defactoid na po na mong kurente dito kaya talit lang ni ulan pa. So, pasensya gid kayo, sama sa naitabo kanina muntag, nga ni po defactoid na kalit. Okay, so magpadayon na sa itong pagpangutana, no? Okay. Nabili na itong oras, 3 minutes, no? 3 minutes nga ito nabili niyo pagpangutana. So, mupusita ka rin sa balik na sa itong pagpangutana. Brother RGC, no? Okay. Padayon sa pagpangutana. Sige. Padayon sa pagpangutana. Sige. Next question. Pag-ingon nimo og co-founders gi-appeal na mas Kristo? Hello, ulit bro. Pag-ingon nimo nga si Ellen Goldwhite, si James White, si Joseph Bates, mga tawag anang mga co-founder sila, appeal si Kristo ana? Wala ilabot si Kristo na, kay si Kristo founder. No nya, pagkahuman. So appeal lagi sila nagtukod. Appeal sila nagtukod. Organizer gani. Founder gani. Gitukod na ang agensya. Gitukod na bro. Paminawan ako ko 1 minute. Gitukod na. Sugan pa na sa una, gitukod na. Gi-organize sa panahon nga daghang nituo sa Ginoo. Nagsunod sa Ginoo, susugo sa Ginoo. Gi-organize ka na. Nya. Una nga, gitawag sila co-founder. Si Kristo mo'y founder. Okay. Kaya nakaplagan niya ang mga tao ug iya kining gitukod. Kini usa sa mga apostol. Ano sama nakaplagan ni Kristo sa Ellen G. White? Aron makuhimo sa co-founder? Ingon 1863. Si Kristo ni atong 1863? Gitudloan si Ellen G. White? Mutubag pa ko ha. Mutubag pa ko. Organizer. Ikaw ingon nga organizer. Founder gani atong giingon gani, founder. Nga, nagsunod sa Ginoo. Imong puglan kay mo yung YouTube founder. Mo may gisulti sa kasaysayan. Kay kung yung nga ang organizer. Napo ko 1 minute. Ay ako dali kay madagma ka. Ang organizer usa na sa matawag og co-founder. Nga naman tungod kay sama do sa inyo 1870. Naamang gyapon pero Naunsa? Organizer. Unsa ko no? 1870? Okay, moderator stand. Mr. Moderator, ako lang to ipaklaro. 1870 gitukod ang Iglesia Katolika? Okay. Yes, muna yan isulti bro, 1870. Okay. But,
moderator, pakutana na lang bro, RJ. Okay, sige. So, ako anang tawag ng sundan ang imong kuan. Sa 1870, gitukod ang Iglesia Katolika? I-organize gani. Wala mo kay malo. Gi-organize? O sige, basaha daw. Basaha daw nga gi-organize ang Iglesia Katolika 1870. Sige be, sige. Basaha. Kamo mo basa kay dili na mo Ay, ikaw mo inisulti karon. Gisundan ta ka. O sige, laing pangutana kay di mga kahatag. Laing pangutana kay di ka kahatag. Okay, moderator time. Bro RJ, apil to siya 1 minute ka pag-explain din na, pero Okay. so questions bro RJ, balik ka sa Okay. Okay, pag ingon nimo og co-founders, as far as standard reference is concerned, James White raman lagi ni og si Ellen G. White. Unya. So man lagi labot Kristo dire. Wala labot si. Kristo. Laro. Tanawa na na pabungol-bungol lagi ta ani ba? Okay, ani ba? Ingon nimo si Kristo, tipa. Sa iyang signal, imo signal may problema dili ako tanawa na. Magsige kag Sir, magsige nigpanawal sa ko nga mag-side comment nga ganina ra pud na sige side comment. Okay, ni A. Ingon nimo si Kristo founder. So ang kauban niya magtutukod tawagon yung co-founders. Tama? Dili lagi na kauban niya, kauban sila gatukod si Kristo ray gatukod. Onya, Builder. Onya ang mga mensahero ana gitawag na sila mga organizer. Okay. 31. Okay. Okay, next question. Sumala pa din na sa Encyclopedia Britannica. Ingon pa nimo organizer, dili founder. White James and Ellen Goldwhite, co-founders of Seventh-day Adventist. Asa may tinuod ninyo? Kining Britannica o ikaw? Balika. Na? Balika. Balik ko na ko. Ingon ka si Ellen G. White o katumakaoban niya mga kano, dili mga co-founders. Kasi Kristo lang ang founder. Kay kato si Ellen G. White, organizer to, sumala pa nimo. Dili to mga co-founders. Ingon sa Encyclopedia Britannica, White James and Ellen Goldwhite, co-founders of the Seventh-day Adventist, page 2006. Question, asa may tinuod ninyo ani? Ikaw o ang Britannica? So namot-bot ka? Co-founder si Ellen G. White. Na-founder anak si Kristo. Oh, so daghan ang founder lagi. Katolik na gilitok niya, paminaw, kinatubag pa ko. Ang bato na batasan. Okay, last 30 seconds. Last 30 seconds. Pwede batasan. Mutubagan ni maminaw. Astila na lang gigin. Ni Alvin kita mundo. Sige. Sige, maluoy mo sa tanim mo, sige. Sige. Luoy naman kayo, mag-high blood na. Sige. Ako mag-ingon na sayop ang encyclopedia. Co-founder bitay gilito. Usa man gingon dia. Si Kristo founder. Sila ang mga co-founder. Mga mag-aabag ba sa matuuran. Lisod mo kayo kasi magtukod din mga simuhan. Lisod po mga naog ang mga anghel. Manaog si Jesus kay may magtukod sa mga simuhan. Kung saan naman tayo ka, kinilig ko ninyo, ano mo ang may magtukoy ang binuhat ng mga bulig tao? Sure. Salamat Jerry Laeg. Dahil tubag, gikan sa affirmative niya si Brother J. Sino sa Lay Catholic Apology. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.